Love, manang gibiyaan man ko nimo, love. Nga ba tong anak ko? Gamay pa kaayo. Nga ka naikog na ko nga. Siksi pa kaay ko. Dili ini tantong dugay pa kay namatay yung tawhana kay wala pa makinagahi. Wala pa pud na baho. Mutawag ko 143 be. Digo sir. Lain patay lawas dire sa Sitio MP Purok, Jamaica. Arian niyo sir kay mintras humok pang lawas di pagkigahi. Sige sir. Lahi naging mga tao ron kung dili pusilon magpakamatay. Unsa gyud kay hinungdan pagkamatay ang tawhana dugay? Unsa din ang pakitabuha bay? Ako day si RJ, reporter sa Top Vines Patrol. Balo oroy ana, dili man mi amigo ana. Mag ako'y gapatay kay makabalo ko unsay kuan hinungdan. Stang buanga bay sa? Uso namang mga patay nakaplagan sa kalibunan. Kung dili irit, isalvage. Kung dili isalvage, magpakamatay. Ako sa ni-report bay ha. Sige boss, ikay bahala na boss. Ito lang hulaton ang medics ug kapulisan. Storya sa katawan, isang yaw sa bisag asang dakbayan para madunggan sa tanan. Kini ang Top Vines Patrol. Panghitabo, ugma, balita karon. Kini si RJ Payay, ang tigpayay sa imong kaugmaon Top Vines Patrol. Sigon sa atong mga nadunggan nga mga tabi-tabi diri sa Sitio Purok, Jamaica, kining tawhana usa ka mag-uuling nga nagpuyo ra usab sa Pikas Barangay Sitio Kulating nga ginanglan og Gabriel Boy Hunlos. Sa paghinabi nato sa nakita kining tawhana, nakitaan paghahapon nga giginhawa sa iyang ulingan apan karon wala nagiginhawa nga nagpatimaw. Pirti jong pagkaluya sa panghitabo nga diri lamang nato makaplagan sa kalibunan ang iyang patayng lawas nga nabuyon. Kining lawasa sigon sa makadaghang investigasyon wala pay 24 oras nga panghitabo sanglit wala pagi mabaho ang iyang patayng lawas. Apan nanimaho na gyung anso ang iyang purul. Makaluluoy kayo ang panghitabo sanglit makaluluoy gid iyang panagway. Sigon pa sa atong pagkinabi, kining tawhana pirti untang pagkagihana kay dili matulog og 24/7 kining nagtrabaho apan karon hingpit nga nagpadayon jud ang iyang pagpahulay. Mga dugang detalye inyong makita sa radyo ug madungog sa Top Vines Patrol. Kini si RJ Payay ang nag-ingong kung single, magpabilin kang dalagang ulay ug ulitang tigula. Love, manang gibiyaan man ko nimo, love. Tay sa ato sa hinabiyon iyang murag yaning asawa guro. Love, manang gibiyaan man ko nimo, love. Nga ba tong anak ko? Gamay pa kaayo. Nga ka naikog na ko nga. Siksi pa kaay ko. Ug karon naabot ni Mrs. atong hinabiyon. Tara. Mrs. kabalo ba kaon sa hinungdan na ning pagkabatay sa imong bana? Wala ko kabalo lang ng imong buong interbyuhon. Love, manang gibiyaan man ko nimo, love. Unsa man kadili lab? Buang ka nagpapatay-patay ra di ay ka? Ha? Agay. Atong anak nito nagutman na. Barog ka. Atong anak nito nagutman na. Yawa dog. Yanan na adlaw ka dito. Ha? Sabas ka kalo. Sakitas kung naon. Manghigala dito ra kutob ang atong balita nga nakita ninyo sa tibuok balita nga hubog ra di ay ang biktima. Kini si RJ nag-ingon kung single ka o pareha ta. Storya sa katawhan isang yaw sa bisang asang dakbayan para madunggan sa tanan. Kini ang Top Vines Patrol.